Susampa ba mo janitor pis? Undangan ng kabuang ninyo! Baby girl, mauna na yung ikaduhang hugna sa tong kasal. Unta, wala na mo babag. Baby boy, salamat kaayo ha. Father, happy ko karong adlaw. Sure kang happy ka? Yes, father. Kita ka na kung bride, gwapa kayo. Uy dong, igupahan ka na niya. Yes, father. Mura siya si Ellen Adarna. Ilin Adarna? Tanawang tilo, murag ibong Adarna. Baby boy, kabalo ba ka nga happy kay ko nga nakailat ka. Naabot na gid ang hugna sa panahon. Nakaslon tanduha. Baby? Na, tangaa po na imong bride, oy. Baby, mauna gyud ni. Ay, mauna gyud ni. Uy! Baby, mo ni pari? Baby, gikan pa nag-Disneyland. Mao ba baby? Kaysa, padung ka madulag tennis. Ayaw na sige reklamo. Unsa may gusto niyo, pakasal mo o dili? Father, kanang, pwede mo request? Unsa ang request nimo? Kanang, faak ditso. Bigat na yung bayota na. Uy, yaga-yaga, si Kunti karon. Relax lang, baby. Father, kasla na me. Okay, karong adlaw sugdan na to ang seremonya sa kasal sa duha ka binuhat nga nagkahinig ug maay. Di po ko tikbalan ba ning isa sa. Apektos ka? Kasla na me! Huy! Paghuwat, apurado kay ka. Okay, sugdan na to ang seremonya sa kasal. Ako pangutana, ikaw lalaki, dawaton ba nimo ni imong kapika sa kinabuhi kaning babae nga nakakaroon sa mga tubangan? Murang nagduda man ko ani ug wa ba kag ipugos aning bayhana? Yes, father. Much love, father. Pwede pa kamo atras lalaki dili sa nako ipadayon ng kasal. Pag huna-huna saglit sakto. Father, 7 years na niwa ka-release, oh. Basig budigahon ti karon. Unsa man gyudong final na gid ang desisyon ng imong magkuyog kaning bayhana ni o naglibog ko ani. Oo, father. Dawat na ko siya. Okay kay dawat makanimo siya. Balhin na po kog pangutana. Ikaw babae. Dawat, father. Ay sabi ko pagani ko mahuman kani pa ipagdali-dali. Usa man gyud gusto nimo, father? Ayaw sa pagsapaw-sapaw or mahumanta. Ikaw babae. Dawaton ba nimo ning nasa Dawat, father. wa pa lagi ko mahuman, wa pa ko mahuman. Father! Baby, relax lang. Paghulat sa akong istorya aron mahumantag dali, okay? Okay. Ikaw babae, dawaton ba nimo ning gwapo kayong tao nga nakakaroon sa imong atubangan mamahimo nimong kapikas sa imong kinabuhi hangtod sa hangtod? Dawat, father. Kabagag naong gid eh. Sobra na kay ka, ha? Day. Wa pa ka maluoy sa lalaki, dako pa kay nigpangandoy ba imo ra ning giipit tingali. Tanawa ko nang naong ani oh, inusinti kaayo. Murag imo ra man tanan ning gipugos. Father, murag mapugos yung kong budiga ni mo ron. Init na ba kayo? Okay kay nakasinabot naman mong duha, pwede na mo mag taysa, wa pa kani ko mahuman. Okay, sige, pag-kiss na mong duha. Susampa ba mo janitor pis? Undangan ng kabuang ninyo! Bagaan ninyog nawong no? Diri pa mo nagpakasal sa kong resort? Sabi nga naman po kadare. Datagam, sakto gyud nga hiabot ka. Di halata! Ako aning resort! Nagbuisit-buisit ra mo dire! Shit ka, dugar ko naman naglagot ba? Makigdumog ka? Yes, bagay mo kay tuyo ni mo. Hey! Kay ngano, di ko musukol nimo? Ha? Shit ka, ha? Bullshit